Mga agricultural products sa Samal Island gibida sa pagbukas sa Agri-Trade Fair. Produksyon sa mga farm commodities sa isla mitaas sumala sa Samal Island Agriculturist Office. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Opisyal na nga giablihan sa Peña Plata, Samal Island ang Agri-Trade Fair atul sa selebrasyon sa 26th founding anniversary sa isla. Gitambungan kini sa 16 ka commodity associations sama sa mga backyard fish pond operators ug livestock sa isla. Tumong sa maong aktibidad nga mabida ang mga agricultural products sa Samal Island. To promote what is in the island, no? Natay mga other commodities, no, na medyo ug moingon ta competent pod, no, sa ato ang global market. Usa sa mga produkto nga ginapasigar po sa isla mao ang mangga. Sumala sa City Agriculturist Office adunay pag-usbaw sa produksyon sa ilang mangga. Niadtong 2023, kapin 2,000 metric tons sa mangga ang ilang na-produce. Mas taas kini tandi sa tuig 2022 nga naalang sa kapin 1,800 metric tons. Generally medyo nitaas ang atong production ro, no. Despite katong ginaingon nato nga natay El Nino, pero si Island Garden City of Samal is dili kay siya ingana ka affected with the El Nino phenomenon for this year. Dakong tabang usab alang sa mga mag-uumang si Gregorio nga mabida ang iyang mga produkto nga mangga pinaagi sa maong Agri-Trade Fair. Para sa kuha, number 1 ang Samal. Kay ako gyud mismo ang nagama sa mangga, ako pud ang nakamismo nga nakaibalo ang mga tao nga unsa gyud ang ato ganing madungog sa mga tao nga lasa gyud ang mangga sa Samal. Gani, naginaot kini nga unta mo barato na ang mga kemikal nga ilang ginagamit sa pagpananom og mangga. Aron mas mudaghan pa ang ilang produksyon. Mahal gyud ang mga chemicals, nagtaas niya karon ang atong mangga. Kung di magparehas ang presyo sa atong mangga, naiubos na itaas, depende sa market, depende sa production ang nahitabo sa tuwa sa mangga. Apan nagpabiling bahad gihapon ang daot nga panahon. Susama na lang sa nasinati nga sa gunsong pag-ulan sa milabayng bulan kung asa dunay bahin sa ilang manggahan ang nangadaot. Hinoon, gipaniguro sa City Agriculturist Office nga aduna sila giandam nga mga mitigating measures inig dunay pagdaot sa panahon. Naapod tay coordination with the regional office and the provincial government pod, no. Kay I think mga last month, no, medyo na ay portion sa tuang rice production area nga naapektuhan sa baha. Pero naana tay mga mitigating measures ana, no, ang katong mga affected nato na ato nang coordinate with DOLE, DSWD, and then of course ang provincial government. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.